tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, gawion mo kami Ginoong Diyos namo sa ngalan sa Ama sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang luhod palihog. O walay katapusang amahan, ako nagahalad kanimo sa bililhon uyamot nga dugo sa imong Diyos nung anak nga si Jesus. Uban sa santos nga mga misa nga gipahigayon karon sa tibuok kalibutan, alang sa tanang balaang mga kalag sa purgatorio, ug alang usab sa tanang mga makasasala sa tibuok kalibutan, ilabi na alang sa mga makasasala sa tibuok simbahan, alang kanila nga ania sa akong panimalay, ug alang kanila nga nasakop sa akong kaugalingong pamilya. Amen. Labing mahigugmaong Hesus, uban sa dakong pagpaubos, nangaliw po ako kanimo sa paghalad ngadto sa imong walay katapusang amahan, alang sa mga balaang kalag sa purgatorio, sa imong labing bililong dugo nga midagayday sa balaang mga samad, sa imong labing dalaygong lawas uban sa imong pag-antos o kamatayon. Umasulubon nga Birhen Maria, ihalad ngadto sa langit nung amahan, uban sa masulubong kasakit sa imong anak, ang imong mga panghupaw, panghayhay, mga luha ug ang tanang mga kasakit sa nga imong nasinati, duyog ambit sa iyang mga kasakit, aron ang kahupayan mahatag ngadto sa mga kalag nga karon nagantos sa nagdilaab nga pagsakit sa purgatorio, aron sila makalingkawas gikan sa masakit nga bilangguan ug masuluban sa himaya sa langit. Didto sila magaawit sa dili matukib nga kaluoy sa Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligon unta sa among pagtuo, ug aga ka kami sa pagtuman sa imo mahal nga kasuguan. Ang pagbasa gikan sa Roma 8 kapitulo 8 bersikulo 10 ngadto sa 11. Apan kun nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala, ang espiritu kinabuhi alang kaninyo tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Hesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong madunot nga lawas pinaagi sa iyang espiritu nga naa kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Pamalandong, kining kinabuhi sa kalibutan, panahon nga kita makatigom og mga merito alang sa langit, pinagi usab sa mga indulhensya sa simbahan. Kita makapahimulo sa mga merito ni Kristo ug sa mga santos nga magpapas sa kahasol sa konsensya sa mga sala nga napasaylo na pinaagi sa sakramento sa kumpisal, ug ingon man wag tangon ang silo tungod sa mga salang binyal sama sa atong gihimo pinaagi sa pagpenitensya ug mga buhat sa kaluoy. Apan inigsulod sa kalag sa purgatorio ang gitakdang panahon alang sa kalag nga makaangkon og mga merito natapos. Sa higayon nga kita magantos karon dinhi sa kalibutan, atong ihalad ang atong mga kasakit sa Dios ug madugangan ang atong mga merito alang sa damlag kalipay sa langit ug matibangan ang atong kasakit sa purgatorio, samtang ang kalag musinatig kasakit sa purgatorio sa hinahinay bisan makalaay, mapapas ang mga utang sa sala, apan dili kini makahatag og merito alang sa langit. Sa purgatorio wala nay indulhensya ni pagamit sa mga merito ni Kristo sa iyang pinanggang inahan ug sa mga santos.
Apan salamat kaayo sa atong pagkahiusa sa lawas nga mistika ni Kristo nga mao ang simbahan. Salamat usab sa kaambitan sa mga santos, kita makaangkon og mga merito alang sa mga gisakit nga mga kalag sa purgatorio. Sa kasamtangan, makaangkon kitag mga indulhensya alang kanila aron makuhaan ang panahon nila sa purgatorio, matibangan ang ilang kasakit ug mapadali ang ilang pagsulod sa langit, uban sa atong mga maayong buhat karon nga atong ihalad usab alang kanila. Nobina alang sa balaang mga kalag. Palihog mangluhod. Labing maluluyong Amahan, uban sa mga santo sa langit, nangaliw po kami kanimo nga magmaluluyon sa mga kalag sa purgatorio. Matinagdanon sa imong gugmang walay katapusan. Alang kanila, ipasinati kanila ang imong kaluoy, tungod sa walay kinutubang merito sa imong pinanggang anak. Malipayon unta ikaw muluwas kanila gikan sa kasakit ug kasubo aron ilang matagamtam sa dili madugay ang walay katapusang kalinaw ug kalipay. Mahigugmaong manluluwas, Hesukristo, ikaw ang hari sa mga hari, sa yuta sa kalipay ug panalangin. Nangaliw po kami kanimo nga diha sa imong kaluoy, paminawa ang among pag-ampo ug palingkawasa ang mga balaang kalag sa purgatorio. Giyahi sila gikan sa bilangguan sa kangitngit ngadto sa kahayag ug kagawasan sa mga anak sa Dios sa gingharian sa imong himaya. Tubsa sila uban sa imong bililhong dugo ug luwasa gikan sa kamatayong walay katapusan. Balaang Espiritu, Ginoo sa kahayag, dasiga kami sa siga sa gugmang putli, aron kami makahalad sa among mga pag-ampo ug pagsakripisyo alang sa mga nag-antos nga mga kalag sa purgatorio. Nangandoy kami sa paggamit sa mga merito nining maong debosyon alang sa gisakit nga simbahan, apan ilabi na gayud alang sa among mga minahal nga mga nangamatay. Dungga ang among mga pag-ampo nga kami mahiusa kanila sa gingharian sa imong himaya. Amahan, Anak ug Espiritu Santo sa kahangturan. Amen. Litanya alang sa balaang mga kalag. Labing gamhanang Dios. Amahan sa tanang kaayo ug ugma, kaluyi ang kabus ug nagantos nga mga kalag ug tabangi sila. Sa matag pag-ampo ang tubag, Ginoo maluoy ka. Sa among mga ginikanan ug mga katigulangan, Ginoo maluoy ka. sa among mga igsoon ug mga kaparyentehan, Ginoo maluoy ka. sa espirituhanon ug temporal nga mga mihinabang kanamo, Ginoo maluoy ka. sa among kanhi mga higala ug nag-alagad kanamo, Ginoo maluoy ka. kanila nga tungod sa gugma o katungdanan nag-awhag kanamo sa pag-ampo, Ginoo maluoy ka. kanila nga tungod kanamo nabintahaan ug nalupigan, Ginoo maluoy ka. kanila nga nakapasakit kanamo, Ginoo maluoy ka. kanila nga imong gimahal, Ginoo kanila nga hapit na makalingkawas sa purgatorio, maluoy ka. kanila nga nangandoy nga mahiusa kanimo, Ginoo maluoy ka. kanila nga nagantos sa hilabihan, Ginoo maluoy ka. kanila kansang kalingkawasan halayo pa kaayo, Ginoo maluoy ka. kanila nga wala nay nagdumdum, Ginoo maluoy ka. kanila nga angayon unta tungod sa ilang pag-alagad sa simbahan, Ginoo maluoy ka. sa mga adunahan nga karon maoy labing makaluluoy, Ginoo maluoy ka. sa kanhi mga gamhanan nga karon nahimong ubos nga mga sulugoon, Ginoo maluoy ka. sa kaniadto mga buta nga karon nakakita sa ilang mga gikabuangan, Ginoo maluoy ka. sa mga taphaw kansang panahon na upos sa mga walay pulos, Ginoo maluoy ka. sa mga kabos nga wala mangita sa mga bahandi sa langit, Ginoo maluoy ka. sa mga kalag, sa mga kulag kainit sa pagtuo nga wala kaayoy higayon sa pag-ampo, Ginoo maluoy ka. sa mga tapulan nga walay pagpakabana sa paghimog maayo sa kinabuhi, Ginoo maluoy ka. sa mga kulag pagtuo nga napakya sa pagdawat sa mga sakramento, Ginoo maluoy ka. sa nabatasan nga mga nagpakasala nga nagsalig lamang sa ilang kaluwasan sa milagro sa grasya, Ginoo maluoy ka. sa mga ginikanan nga napakya sa pagmatuto sa ilang mga anak, Ginoo maluoy ka.
sa mga superior nga kulag pagtagad sa kaluwasan sa mga gisalig kanila. Ginoo maluoy ka. Sa mga kalag kansang paningkamot alang sa kalibutanong mga bahandi o katagbawan lamang. Ginoo maluoy ka. Sa mga kalibutan og paghuna-huna nga napakya sa paggamit sa ilang mga bahandi og talento alang sa pag-alagad sa Dios. Ginoo maluoy ka. Kanila nga nakasaksi sa kamatayon sa uban apan wala maghuna-huna sa ilang kaugalingong kamatayon. Ginoo maluoy ka. Kanila nga wala managana alang sa panaw ngadto sa sunod kinabuhi ug wala mangandam sa mga adlaw sa pagsulay. Ginoo maluoy ka. Kanila kansang paghukom mapintas tungod sa kamahinungdanon sa mga gipiyal kanila. Ginoo maluoy ka. Sa mga santo papa, mga nagmando sa mga hari o mga prinsipe, Ginoo maluoy sa mga obispo ug ilang mga tigtambag, Ginoo maluoy sa mga magtutudlo, Ginoo sa nangamatay nga mga pare ug diakono sa Archdiocese sa Osamis, Ginoo maluoy sa mga pare ug mga reliyoso sa tibuok simbahan, Ginoo maluoy sa mga nangamatay sa panggubatan, Ginoo maluoy sa mga nalubong sa kadagatan, Ginoo maluoy sa mga kalit nga namatay, Ginoo maluoy sa mga namatay nga wala madawat sa katapusang sakramento sa simbahan, Ginoo maluoy sa mga mamatay sa mosunod nga kahuaan og upat ka oras, Ginoo maluoy sa akong kabus nga kalag sa higayon nga ako moatubang damlag sa maghuhukom. Ginoo maluoy Pahulay nga dayon ihatag sa tanang mga kalag sa matuhong nangamatay Ginoo. Gang kahayag nga walay pagkapalong mudanag unta kanila sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. sila sa kalinaw. Amen. Kanimo lang itong amahan, gitugyan namo ang among igsuon o kaparyentihan, mga kaigsuonan o mga kapamilya, mga kauban sa pagtuo. Labi na si Elina og si Ramona. Nga si Elina og si Ramona nga sa pagpananaw sa kalibutan, patay na karon apan sa imong atubangan buhi og nanginahanglan sa imong kaluoy og panabang. Itugot nga sila mabuhi sa kahangturan. Busa, pasaylua in taon ang bisan unsang sala nga ilang nahimo tungod sa tawhanong kahuyang ug sa imong kaayo ihatag kanila ang kinabuhing walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo. O Dios, kinsa nagsugo kanato sa pagtahod sa atong mga ginikanan, tan-awa diha sa kalumo sa imong kaluoy ang mga kalag sa akong amahan, mga kaparyentihan o igsuon. Pasaylua sila sa ilang mga sala tungod sa tawhanong kahuyang. Niadtong dinhi pa sila sa kalibutan ug gihatag kanako ang kamaya nga makakita kanila pag-usab diha sa mahimayaong kahayag sa kinabuhing walay katapusan. Pinaagi sa among Ginoo. Amen. Rosaryo sa pasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kami Ginoong Diyos namo sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ginoo kong Hesukristo, nagbasol ako sa akong mga sala nga tanan, sa bugos kong kasing-kasing, nahigugma ako kanimo, labi sa nga tanan. Nagsaad akong maligon, nga dili na makasala pag-usab, ug likayan ko naman ang mga kaigayunan sa pagpakasala ko. Amen. Pangilaba, ibungat mo Ginoo ang among mga ngabil, initon mo ang among mga kasing-kasing, hawanan mo sa tanang mga hunahuna nga mahugaw, ug walay pulos. Hayagan mo ang among salabutan ug pagdasigon mo ang among kabubuton aron sa tibuok nga kasing-kasing pangagyon namo kining santos nga rosaryo sa mga kaagi sa imong santos nga pagpasakit ug pagpakamatay uban sa mga kasakit nga mapait sa iyang santos nga inahan ang mahal nga Birhen Maria ug dunggon kami sa Dios nun mong kaambong nga mabuhi ug maghari sa walay katapusan. Kining napulog usa ka mga pag-ampo nga mosunod balik-balikon sa pagpangadji sa makalima aron mahimong rosaryo sa pasyon sa atong Ginoong Hesukristo. O maluloy-on o yamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila, namatay o gisakit ka sa krus.
Tubag, kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio, ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa werto, Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong, kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo, Kalayan mo ang kalag ni Elena ug Ramona. O Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok, Kalayan mo ang kalag ni Elena ug Ramona. O Jesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan, Kalayan mo ang kalag ni Elena ug Ramona. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawo nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica, Kalayan mo ang kalag ni Elena ug Ramona. O Jesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus, Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang, Kalayan mo ang kalag ni Elena ug Ramona. O Jesus ko, tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbuno sa kabangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig, Kalayan mo ang kalag ni Elena ug Ramona. O maluluyon o yamot nga Jesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan nga namatay ka, tungod kanila namatay o gisakit ka sa krus. Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod di atong daghanan nga singot ug dugo ang gisingot mo sa werto. Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong. Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawo nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga dakong kapintas, gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kalayan mo ang kalag ni Elena ug Ramona. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbuno sa kabangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O maluluyon o yamot nga Jesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan nga namatay ka, tungod kanila namatay o gisakit ka sa krus. Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo sa werto. Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong. Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawo nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbuno sa kabangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O maluluyon o yamot nga Jesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan nga namatay ka, tungod kanila namatay o gisakit ka sa krus. Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod di atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa werto. Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong. Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kalayan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona.
O Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawo nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa bisti nga napuno sa dugo nga dakong kapintas gihubog kanimo sa tampalasan. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbunaw sa kabangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O maluluyon, o yamot nga Jesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan nga namatay ka, tungod kanila namatay o gisakit ka sa krus. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod ni adtong daghanan nga singot ug dugo ang gisingot mo didto sa werto. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawo nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Jesus ko, tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbuno sa kabangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. Paghalad. Matamis nga Hesus, tungod sa pagtubos mo sa kalibutan, nagpasakit ka sa krus. Nangamuyo kami kanimo nga tungod sa imong mapait o yamot nga mga kasakit, luwason mo ang mga kalag sa purgatorio, labi na ang kalag ni Elena ug ni Ramona. Sa mga kasakitan nga giantos nila ug papahulayon mo sila sa imong himaya nga walay katapusan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kang Elena ug Ramona o Ginoo. Ug ang kahayag nga walay pagkapalong mudanag kanila hangtod sa kahungturan. Amen. Salan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. O Birhen Maria, iampo mo kami sa mga panulay, panlabanan mo kami. Abi, Abi, Abi Maria, Abi, Abi, Abi Maria. Bituon sa dagat, danagan mo kami sa oras nga ikamatay, tabangan mo kami. Abi, Abi, Abi Maria, Abi, Abi,
Santa Cruz, sa among mga kaaway, bawian mo kami, Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa mga anak, Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi.